Gitutukan karon sa Cebu City Police Office ang tanang makasikas nga maghatag og hulga sa kinabuhi ingon man panginabuhi sa katawhan ilabi na ning nagkaduol ang panahon sa Pasko. Usa niini ang posible nga pagkatap sa fake money. Busa mipahimangno ang kapulisan nga magmatngon aron dili mabiktima sa ingon ini nga modus. Aron masiguro gikinahanglan nga susihon gyud ang mga security features sa mga papel de bangko lakip niini ang mga security threads, ultraviolet properties ug uban pa. Giklaro sa Cebu City Police Office nga sa pagkakaroon wa pa sila makadawat og mga reklamo mahitungod sa mini nga salapi. Samtang gitutukan usab sa CCPO ang mga crimes against property ilabi na sa umaabot nga misa digalyo nga dili gyud biyaan ang balay kay basin ug adunay mga kawatan nga mupuli inigbiya sa tag-iya padung sa mga simbahan. Ug dili gyud nato mapugngan nga mulakaw gyud tanan let us ensure gyud nga safety ang ato ang balay pagawas nato. When I say safety nga ang ato mga plug kanang when it comes to prevention sa sunog ug kana pong anti-criminality po nato nga mga pahimangno